What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Judito ginaingon, dili maayo nga dunganon ang pagpakirasyon sa mga babae. Ilabi ng pulos mga hat, kay maglibog kag kinsay unahon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bay, gisulti mo naman ako. Lagi bay? May kay miani ka sa amo? Ha? Nga naman, unsaw na bay Judito? Problema bay? Dako gid problema na bay kay may adto mong gid kasamo. Dako lagi, bay primo. Bay unsa na? Bay marisagot. Oo nga naman. Nag-away sa Facebook sila ni Johnny. Ha? Tubangi ko ini bay primo bis. Sa bay nagiwayan? Nagkahibaon na silang duha. Nagilumpong na ko sila. Oh no! Oo na diha. Ngita man kag gwapo god. Bisag una ming nakauyab ni Judito, Angkol. Ay, nimo Marisa. Ilak-ilak man ka. Kadagang lalaki sa kalibutan, Ay, ko siking imong luha sa laki lang. Usara ka muklaki imong tuan og luha. Buang man ang babayaan na. Kay baho siya nga may uyab si Judito. Inakinigat pagin siya. Siyempre. Muna na man ang mga lalaki nga dili matagbaw og usa kay girlfriend. Kagwapo sa akong anak nga giawayan og duha ka babay. Mo na pogi problem ma. Baday, pagkaliwat gyud nimo sa galigwat nimo Ayan ang isgutis papa ma. O ganong dili man. Patoy na mong gudsyo. Ay sos, bisag patay na to. Di na ako kalikayan nga makahisgot ko siyang pagkapalikiro. May gid kang pagkaliwat. Kung wa pa siya mamatay do, wa ko mahibaw nga do na siya anak sa gawas. Unsa ma? Korat ka sa. Gamay pa kaadto nga namatay ang imong amahan. Nakalitan ko kay dunay bata nga 12 anyos man sigurong edad ato niya nga mikalit og duol slungon siyang papa aw sa imong papa. Mihilak og maayo, may gakos pas lungon. Unya ma? Giduol nako. Akong gipangutana kinsa siya. Misulti nga iya ko nung papa ang namatay. Sa kahahino sa kong rabi sa atong higayuna. Wa ko makatuo Labaw nang wa makatuong mga tao nga namilar nga may anak sa gawas ang imong amahan. Judito, Ma? di ko gusto nga mosunod ka sa talent sa imong amahan dong. Respetare ang mga babay. Kung manguyab, usa-usa lang. Dili kay duha-duha. Maayong gabi Marisa. Ang sinakaayo sa gabi Ni ako kay... Sakit sa. Oo. Nganong ni Anhi pa kasamo. Kaning
Di ko gusto nga magbuwag ta, Marisa. Naara man na ina. Pero nga nangita pa makaglaing uyab. Natinta lang ko. Kuya, wag ko. Buti may pasabot. Nagkasing kiribot na sad mong Johnny. Bastos na magagdialog, Marisa. Mm. Pamino sa. Actually, Actually, kami si Johnny ang unang nagkauyab. unsa? Unsa? Ha? Ay lang kong kasuko, good. Let me explain, di ba? O sige, padayon. Padayon. Yeah. Nagkauyab mi ni Johnny sa high school. Doon ay party kay lagi magbuwag-buwag na mi kay mag-college naman mi. Og lain-lain ang kurso ang among kuhaon. Nangaon, nag-inom, og dihang nahubog mi, Guys, muna ko paulit ninyo, ha? Dungan ta, ay, Ano? Muna lang ko. Pag-enjoy mo din, he. Oh, ups. Ay! Oh, Johnny, so dito, ah. Ang classmate kong gwapo. classmate ra? Uyab man ko to. Yes. Kay Baman ko. Wali na ka? Yes. Hatuta ka. Ayaw. Hatuta ka, Johnny. Ayaw na lang ba? Magakos magugan na ako. Ayaw bang hata? Tulis mo ko di mo, Johnny. Marita kay ngit-ngit. Marita. Magbargo lang ta. Aron dili sa kahalata lato. Oh, sige. Giunhan ko. O kay laki ko, wa na ko palabya og usiki ang higayon. Mauto nga. Palibhasa lalaki. Ingon ana man ng mga lalaki, Marisa. Kung unhan sa babay, dili kini balibaran. Oh, what a coincidence. Patay. Hello ninyong duha. Sugot ka, girl. Sika lagi mo mata. Dali na siya dito. Ops, uban ka ninyo. Astay mo. Sa impyerno. Ay, ganahan ko kayat. Oh. Judito, mahimo bagsag paon ako siya. Look, kalain taon. Judito, sagpaon ako siya. Marisa, Ayaw ba? please. Mall ni. Dili mo mag-iskandalo din, he. Ano daig molde ay? Oh! Oh! Nang ayaw ba sakit to, ha? Ay! Oy! Oy! Ay! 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 Paglagyo mong duha, Marisa! Johnny! Oy! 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 Ay! Ay! Wala! Wala! Nagpaingo na din ang guarding mall! Wala! Dili na ko. So may mong ipasabot, Marisa. Magbuwag na ta dito. Ano man? Mangutana pa kag ngano? Suma, dihang nagbugdo min Johnny. Siya gisigihan ni mo gakos. Natural. Sa natural! Aron, makapabor kag bugno niya. Tama niya. Sumang kawit, kaloban ni mo eh. Ba di ay? Ganahan po kag gakos ni Johnny, kay dang kumot po kas iyang tutoy. Ang samantaong ka, Marisa, eh? Basta di na ko, dili na ko! Unya, okay ra ka nga. Magkabalik mi si Johnny. Maoka! Dili naman kakanako. O sige, magbalik mo Johnny. Daan ako nahibaw na imong desisyon. Basta magbuwag na ta dito. Sige ha. Basin bayag, mingawon ka nako ha. Magunsa man ka. Kung ganahan ka og mingawon unya ka nako, unig ako, dili na pud ko. Nagtuo kang nahangol na lang gid ko nimo. Mao ba? O sige good. Buwag na ta. Buwag na ta! Ha! Nga naman di ay, I'll touch myself na lang. Oh, unsa? Wa ko makatuo
nga makasulti og giniadto si Marisa. Dili katuhuan nga miingon siya nako nga I'll touch myself na lang. Kamo, mutuo mo? Mga tumang kasama ang kaagi ni Judito, dinhining tulumanon. What's the style? I'll touch myself a style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera, dalit sa RMN Drama.